nag-ubot lagi ko. Nasa kuan, group chat. Nila ka nang pasakit na nanay, gabaan ka mo. Hi guys, medyo buntang ninyong tanan guys. Medyo mata guys kaya mga kuan estudyante. Ang giluto ang itlog dyan sa daan. Galuto po kuan guys, pansit. Ngayon dyan guys, basta tingklasin na. Kinahanglan mo sa junag mata, magasikaso sa estudyante. Galuto ko pansit, naghangisagon. Ginaling. Ana ning giluto gabi pa. Kaya rong di ma-daot. Mga pinakama? Mga piko, hindi ko pipis tindahan. Nakadas tindahan mga pi. Ato ko na dyan tindahan mga pi. Hindi na siya kuhan guys, balita. Nalingaw naman na siya nga. Naabrihan, nagkanang tindahan. Kaya madyo na laman guys na siya kanang kalingawan. Di siya mingaw. Madyo na laman na piso kada adlaw. Ano ka na magluto pansit? Ngayon sila pampahaba ng buhay. Ikaw kain pansit, buhay mo taas. Pansit guys, way dahon-dahon. O pa siguro iligo niya akong tigluto nakapantulog pa man Sama na naligo, gadis-dis pa maka. Ligo na wa pa. Siyempre mo, eskwela na na yung mga estudyante, wapay sudan, unahon pag sila ligo-ligo. Kag napagkano, kaya sa malong. Nagbukot. Ngano dahil magbukot? Di masakpan. Nga na, yun na. Angan, February naman yung bon. Wakaligo ang bata. Ni mahong laway. Sige, isag di makaligo umot gyapon. Ni mahong lagak. Magsindahan sa tagugas. Hey guys, good morning. Ikaw na ko. Sana. Hindi ba nang simbong tagubot mo? Kagubot mo alas 5 pa? Kasi may mong gusto mo, bakit sa ikaw rin magluto, maghanda sa mga pagkain, di ka Be? Dili. May mong gusto. Ano ba ning yasinan? Nawa? Mura. Sila sa. Lami. Siyempre, lami. Ang nagluto rin lami. Ang pansit rin lami. Bantay mo kaon ka. Selbay sa mga kapangawal pa. Iunay ning asawa o. Yan naman na si Jack. Yan naman na ipagmamahal nilang asawa kay pero may naman nilang binawangan. Nga nang kung nisod sa malong, dautan be. Kung musod ganis malong, nani ibig sabihin. Walang pagtudyo. Luto na guys. Sang pansit. Yung gabi na kuwan. Ang kagabungan. Video, talos na tibok na akong pakita. Basta yung klase na, matuog lang sa Diyo, matag sa Diyo. Hindi magkumo-kumo. Nang mata na may, ignaw ka na siya, pabili na siya, kimunin mo na ignaw para di magkabot sa plato. Ano ka mo, nakagabi, mangugas mo. Nawa? Parang way, hugasan ni nagkabuntag. Nagyawayos, madam. Hindi ka nakagabi, nagmagkaon, dito naman mo awit, na nag-enjoy sila kung ha. Hindi nagkabuntag. Mangugas. Salig naman mo ginahan. Gayaw siya. Dugi kay kung nakamata ako, pagi pahugas. Hindi na siya yung ngisi rin na siya guys. Tubagon na kanyang ngisi. Okay, may mo na guys. Mura na yan tubag. Ubot ka nito. Nasa kuan, group chat. Nila ka nang pasakit na na, gabaan ka mo. Ano ganda po? Okay, private. Private property is not allowed. Basta, gaarang mahimo, wag ning pasakit ni nanay, ningatag o kahibo sa harang mong yampos ginoo, maura na yung mahimo. Ginoo na bahala ninyo. Basta gangin na, sakitan. Mura po mo diinahan. Istorya mo. Sige lang nga sa video-video. Patanawag na pabaday tang muta ni pilit sa... Sa man di ay, way, kuan ni, way tuganay. Naimuta wala.
wala pang naong may nagpupuson. Siyempre, kita mo kung muta, ipakita na to na mutaon day ka. Video ba mo siya dito? Paganita ka. Oo. Gansi ka na ako. Basta ako'y makaunag gunit, way kwan ko ani, way lipod-lipod. Ang katotohanan ay katotohanan. Namutaon ka. Oo. Ano yung asawa? Sus! Pak, nagluto dito, hugas dire. Ni kagabi isod sa malong. Ay, ta. Sir, gilas malong kay di mo na po nga istorbo. Basta galing dagang buhato yun ang daling lababo, nagkabuntag dagang buhato yun. Sir, na nagmalong. Ako nang ipakot-kot sa ilaga ng malong para ilabog na. Siyempre, mga boslot na nagamiton pa na. Naidagang baligja. Di. Palit pa ganito, di makabuok malong. Pag na malong isampay dia, ako yung kawatan niya ng malong, wala na. Palit pa kong imado. Kaya lima man ka buhok dubol-dubulon, siya rin makaikyas. Huwag yapon kay laban. Grabe ah. Mo lang pag binutan, karong di mo sir sa malo. 5 kabuk malong na yan. Lupit ah. Uy, sabay mo di asawa o. Di ka sa dugmalong divorce. Uy, kasi mo, porkit di patulong di por. React lagi kagi. Nagkaroon sa classmate kay mga kuwang-kuwang ba, way papa, way mama. Then sa lula na lang gapuyo. Mo naman ay uso ron, broken Sa family. may sa may uso boy. Ay, sa uso ba yan? Broken family. Hoy, day! Uti tilawan, day? Ano, wala dito. Biko? Pero kung normal, ano yung mga dyan Imuntads na to yung mga ba? Muntads. Ano kaya wala nagsawang sita na sa naong kataglan. Siyempre, usay, magpiyong man ko. Pag-practice nag-pigeon. Brother video. Kay? Parang di ka magsawa. Practice ka kang tanaw sa lain. Yung pag-asawa, pigeon lang. Gabagulbol na siya, limbaro. Napay pinakindat kaya ang kalawa ko nakabantay ni mo nga nagkindat ka dagtong na yun. Siyempre, basta kindatan nga ko, kindat. Pag ko muna, awa ng mga Amerikano, bisag ko katawa, mo katawa. Kindat ka ka, ikaw rin minigin ka. Kaya bawa na ko na yung mga pagka-chicks boy. Ay, nakuti, Chicks limbaro. boy ka una, chicks boy ka na siya. Kung di mo mabuong ganun si ipang chicks. Sabay mo, skill na ako. Parang jug eskwela doy. Mana ko datos kusina guys. Nakaluto na ko, nakapangugas na po ko sa kananay plato. Dari na mo ko daris gawas kay manilig ko daris kananay gawas. Aman. Nay napin na puwak nga lubi guys dia. Amo na po ning tigumon kay nagmagpiko na pod. Nanapoy kasunob. Mana sila to ah. Atod nang dun sige yan sa eskwelahan. Yan nakapuwak sila kananay lubi. Nanaputay pang sunob mat. Ay namin nagsinso. Di ta na ni makatiwas o vlog karon kay namin nagsinso. Saba man. Oy lamas nanay guys. Si Miss Kera to ni Jang Lipadja sa reunion nila. Basta guys, naluoy ra ko ni Ja nalaman ng iyam po sa Ginoo ng naghatag ni Jaw kanang pahiubos. Ginoo na lang may bahala ninyo. Nanay simpre sakitan namang nanay sakitan pud mi. Basta haram mong iyam po sa Ginoo. Ginoo nay bahala ninyo. Salamat sa Ginoo kay dingog jud amang pag-ampo. Good news kaadyo. Grabe sinso kay ramang sabaa. Karon ta maka jaw-jaw dani kay naamay sinso ga. Saba-saba. Nalipay mi kay nanay bangag para mabalhin na tong poste. Makakurinti na mi guys. Kay lami mga jining nate kaugalingong kurinti kaysa makisaksak rata ba. Mao nay good news karon guys. Nako dari ga kaon guys, ug kananay si Kwate ug kananay Biko, kinapamagamong Biko paman mahurot. Dari ra ko guys kay wa may alimuot kay hangin man dari. Dito just kusina, grabe siya nga limuot, magligo-ligo kus kananay singot guys. Kay wa may electric fan anja kaloy sa Ginoo guys kay nahimuan ra gajud paagi sa kananay si Biko. Na mabalik agamo ang kuryente anja karon ga buslos na sila dito sa kananay daplin sa kalsada kay ibali na nila kanang pusti guys karon magpasiga na mi kay di man gajud mosugot pag pag-ija juta nga mula bayag wire sa kananay lang bahay mo nang agbuhi ko nalaman mo oy ning ngitag pagi guys buhi ko si Biko di ay kay Cebu man ni nanad ko dito sa Bohol kay sa Bohol kay
Buhi ko man, dyan si Biko. Nadya guys, kami ragi hapon ni Mama dari nabilin. Kay sige yan, yung eskwela. Si Junjun, to anak pigi. Lakaw. Nanas Junjun. Diyan pas Mama kay malipad yun nga kanta-kanta. Nasi, title na na yung kanta-kanta ma? Wapo siya kay Bao. Tanawa. Pinangga ko nimo. Mo ni makalami mag-duster kay galimutan ka pwede ra nimo burot-buroto na na. Moto ni mo. Kanimo tinapa. Was. Kaya ra magad nga limutan ya. Yon pwede mo pa-electric pa no, electric pan kay kuan man sigara may mo ang gamit, di man pwede magsaksak dain. Wala dali na lamang ko guys magpasingaw-singaw. Mura pag di ganahan makakitag baji nga magpasingaw-singaw. Lus. Oh, aircon kadyo, hangin ba? Magkuhan na po siya guys, mamuting-ting na po siya sa ijahang baby. Kapansin ko kadyo ng ijahang baby, pero may laman na igibati. Ijang oras da, pero may lang nakapokus. Mani nakalami magsotog duster kay kuan aircon. Singaw-singaw ba? Lusot-lusot, nagkanay hangin. Bukod-bukod ka rin pag singaw. Siyempre, kay gabi naman, ginahanglan, magpukot na. Kay gabi na. Adlawan man, pwede na magpa-singaw-singaw. Kalimuot man. Tapi takluban, takluban pinakanan. Ewa, mangsungkabon. Mura magkagiring gibuajat. Ayos ka. Manungkap mo ng tambunan. Ingon, makaininunan. Nagkanang ininunan, gisungkabonon ba dyan na? Nang taklaban dyan na, pero mayroong di masungkab. Ha? Busog ko, kailangan ko ikaw ang biko. Mukha na ko dyan, nagtimpaniod to na. Isa ba dapod ka plato ang gikaon nga biko? Diyan si Kwati. Ikaw pagkaon diha, bantukanay ng tabulkul ng mga kaldero din na. Nalingaw ko ni Mama guys nyo na naminaw nagkanta-kantag Bisaya. Nalingaw ko naminaw. Nawagang kalaay. Ang himayang atong nasawan. Kay dito gayod na muna. Unang kalipay hilabihan. Handumana sa gugmang gipanumpata. Dili na to'y kalimutan. Himayang atong gisawan. Kay dito gayon na muna. Unang kalipay hilabihan. Naibisita si Mama guys ni nga bot. Magtabi-tabi sila. Nawagi dyan kalay. Kailan naman siya katabi. Diyan na napusgiyan guys ni nga bot na. Alas 12 na sa udto guys. Hi guys. Naman na mugtabi. Bisag doon pagkaano ato. Kay mong giduaw si Mama kay gilaay ni si Ja. Kami man ko magsuroy. Di pa siya suri-suri kay gijang tiil mo sakit. Ito pa ani dai. Sige. Ja mo ra ni nga mong vlog karon guys. Daragan ka din salamat sa perminitong pagtanaw. Bye. Kita na po ta sa sunod ng vlog.